Hi, mga igsoon. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi alang sa maabot. Nyatay tubagon nga pangutana sa mga tao nga mingon nga walay relihiyon nga makaluwas. Walay relihiyon makaluwas matud nila. So ang atong mga kaigsuunan nga dili katoliko or katoliko nga wala masayod niini mahiuknol sila unya gawas pa mununot sila sa maong rason ug katarungan atong itambag sa mga tao nga ingon nga walay relihiyon nga makaluwas usa ka nakadakong baka mga kaigsunan. Kaya ang Biblia nga basahon sa librong Katoliko, ang tao nga walay relihiyon dili makadawat nga dunay Dios, dili mudawat nga dunay Dios, mao nang way relihiyon. Itiis unya manimalos ang Dios pinaagi sa pagdugmok sa walay muila kaniya og relihiyon o pagtuo suma sa Sira kapitulo 35 bersikulo 18. Sa in English giingon din nga in English we will crush hidden waray relihiyon you are domain you who are intelligent and religious who abandon the law of God Almighty. Sa Sira 41 bersikulo 8 mga kaigsunan. Sa unang hubad nga Cebuano mao gina ang gipasabot. Alaot kadto mga tao alaot ang mga tao o alaot kadtong way relihiyon o mubiya sa balaod sa Dios. Sira 41:8. Mga tao nga mutuo apan dili mibuhat sa sugo sa Dios dili maluwas. Mateo 19 bersikulo 17. Kung gusto kang maluwas, tumana ang mga sugo. Matud pa ni San Pablo miangkon sa iyang pagkabatan-on nga matinuuhon o matinumanon siya sa tinuuhan nga mga Hudiyo o bangis niyang paglutos sa iglesia sa Dios. Galacia 1:13. So San Pablo naglutos kanato karon nagmantala na sa tinuuhan o makaadto sa iyang gilutos kaniadto. Galacia 1:23 mga kaigsunan. Dunay relihiyon nga makaluwas. Ang relihiyon ang putli nga walay buling atubangan sa atong Dios. So dunay relihiyon na. Ang amahan mao kini ang pagtabang sa mga ilo o sa mga balo sa ilang kaugalingon o sa paglikay sa mga kangilaran dinhi sa kalibutan. Santiago 1:27 na ay relihiyon nga putli. Si San Pablo mingon ang iglesia walay buling nagsulob sa bag-ong tao
diha sa pagkamatarong o sa pagkabalaan. Episo 4:24 mga kaigsunan. Sa dato pa dako di ay og bili ang pulong relihiyon, kay ang relihiyon mao kana pag-ila nga dunay Dios ug kinsa ang Dios, unsa ang Dios. Salamat sa inyo ang pagpatalingog nining atong YouTube channel Hulipor.